Go. Ubusin mo yan. Ay, lumas ako. Busog ka. Gila. Mo yan ha. Huwag doon, dyan eh. Bugnaw. Kailan? Baka ayaw kung magkasakit ka. Baka ayaw kung magkasakit ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para. Yo, what's up? Kumusta sa inyo mga silingan? Ano yung alapag sa inyo katubangan? Araw magkaon niyo durian. So, guys, Alam mo, yung ulap ka. Buhuan ano eh. siguro magka, sarili ako eh. First time din ako magkaon ng durian. Bako. Bako dyan. Ariel durian. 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 So, let's go. Kaon na. So, pagkaon na ni. Buto, alcohol ni. Di man na mawin mong kauna. Ay, di. Gusto kayo sa para kami sa mga. Muna pa sa mga kuwan. Alcohol daw para okay na. Bad. Ay. Ay na ako. Humot man. Uy. Good. Sariling amoy. Ano mo? Sige na tanggalin mo. Ilong. Ayaw na, tabuna ilong ba? Okay na. Ano, ay pila na. Okay. Durian dyan eh. Sige na rin mo. Ay, sumuta. Enjoy na enjoy ah. Huwag doon nilagin mo naman mga isda. Isda. Magkuhan mo yan. Ang baho. Maglabaw ang baho. Oo na lagi. Ay, labay rin na. Labay yung taga sa likod na. Sayang man na yun. Ayaw ko disipa nga di lami. Di lami. Di lami. May lami. Ikaw. Sila ganang ting durian. Buko. Bok kayo. Diyan yung nasa durian na yung ganang. Walang maramad ko ano. Ja. Durian. Dapat mahurot mo sa kanya niya. Ari, huwag dami mo. Yawi. Dami kayo lang ba? Salamat kayo. Makaon ng durian no. Plastic ka. Minaon. Plastic ka nun? Feel ang lasa ba? Saan magpil? Hmm? Saan magpil? Ay, okay. Lasag kuan. Durian. Dili. Sa? Lasag. Sa hindi sa durian. Ay. Durian ibuang dito. Lasag. Durian. Tanawa. Sa bantang anti, di ba? O, di ba, lami? Ano kayo? Di ba parisang may ko? Oh, baka high blood. Oh, para mamatay na ka. Kahidlad ba? Kita dugo. Kahidlad pa. Ito lang yung kuan. Leso. Pwede. Sagit din ka. Berna! Burn na. Hindi mo matulan. Uplok, may bataan. Yun daw. Ay mo guys. Nyawa na niyo. Ay, ako lami. Lami gani. Ano natabong mo? Ay, doy ka sa durian. Kasi dahil sa katilong durian. Sumang ko. Don't like that. Like that ang sa. Pagtaro. Mugdiri. Dako mo ito. Lami. Hindi nata sa mga mo. Pardon. Tay. Di na pahit. Uy, tapos kita na. Uy, pagtaro! Ang sayang. Kabuan ako. Gamit kayo lang. Mga durian. Plastic ako ha. Dami dili. Pait. No. Ay, dili. Tama lang, ma'am. Tolerable man siya. Ano yan? Dahil na naman na. Gusto mo? Uy! Pait mo. Lami, good. Lami dyan. Ayan ha. Mukda na ha. Napadali o. Pait yun siya. Hindi lagi na. Kagod kaon. Kapilan ako lagi kaon. Pilo. Ang. Dali na. Mami, man! Yan.
Ano yung feeling pag first time makakaon durian, no? Magwapo. Oh, gusto niya kaligay ba? Sa dapit. Sa picture ba kasi hindi na. Nabulol tayo ka. Ikaw ay bulok. Nabulok-bulok. Ikaw ay balak. Oh, hindi kang kaon. Hindi na. Sure. Brett, ikaw ay. Uy, nung. Hindi na, ikaw na. Busog na ko. Oh, seryoso? Kalabidyo naman. Ikaw, manggod. Grabe, pati lang nga ito na joke-joke lang gano'n. Ito. Tingnan mo kung magkaon eh. Dana ka. Lusot. Oo, nagala ka, oh. Surot. Hindi pa. Sige, lubot. Ikat. Mo, siguro ng kuwan, oh. Pait. Putas na. Wala naman na, oh. Hindi ka na para. Manggod. Dalawan. Dalawan na ako niya di siya pati. Napugos na. Ano, kasambagan ka. Hindi, at durian nun. Pida model lang sa durian, babe. Ay, ito sa camera. Ay, advertise mo durian. Napakaunan mo sila. Kaan yung ganyan? Thank you, mga silingan. Durian. May gan. Ito ay pinakalami na prutas. At, Durian. Tama. Naku, nakaway ba? ano naman? Ayang nawagod ng lubak-lubak. So, ay, durian eh. Umalagay dito pag durian. May ako eh. May kayo, nakamusab. Dali lang eh. Ano, isa pero magkaumang. Ah, pila. Guys, pala na magdurian guys, kilami kayo. Makabaskog. Kana akong lawas, baskog kayo. Ano naman? Yung mama ko, baskog. Abriya ba? Ang durian? Pwede, yung mata. Abriya ba? Ay, naku, baskog man kaya. Ano ba baskog? Tuduan na mo kung sa pag-abri sa mineral water. Na sarado ka. Gamit ang kamay. Na magtiil. First step, put your hand in the air. Put your hand in the? In the air. There? In the air. Spell. A-I-R. There lagi din no? In the air. In there. Ay, bungol. Sa ako dila iklak. Lumapre, uy. Kubig. Yun na. Ako ba? Mabilib ko. Paibog ko sulit. Oo, di ba? Abri na. Iring. Nasa kuan. Nasa ko. Sabay ka ulit niya. Mamaya. Kasi napali mo. Isulot ang iyo ba? Okay. Ha? Ano? Sa gym Siya ka. nga nang iring. Sa gym ka. Siya nga nang iring. Sa gym Siya ka. nga nang iring. Nyap. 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 Uy, ay gawa. Puti pa dyan. My God. Naman na? Barang guni mo. Bago, istorya na rin. Nyap. How to drink water. Huy! Wala! May durian sa sulod! Wala no. Nakikiki! Patanawag! Ino na kulong. Yuck! Bored ka na ba? Sarap. Last ball. Ay, Yeah. Ay, dulit. Lari mong ilong plat. Ano yan? Ay, binungi ka na. Go. Busin mo yan. paano mas ako? Mabusog ka. Gila. Ano yan ha? Huwag doon, yan eh. Bugnaw. Kailang. Baka ayaw kung magkasakit ka. Baka ayaw kung magkasakit ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para Where are you now? Cause I'm thinking of you. You show me how. Meow. Meow. You show? You show. Naka you should. You show me how. Meow. Meow, meow. Maganda na ring. You show me how. Meow, meow, meow. That's good. Ngalimutan mo na meow. Minyan yung nanong meow, meow. FB. Meow, meow, meow. Wala na. Isang araw, may isang barko at tinawag itong Dorian Ship. Ha? Diba? Isang durian na kambing. Meh. Sorry, durian boat. Ano? Ano sa'yo pinagkaiban sa ship of boat? Spelling. Bubuk. I love you. Kilig mo. Ginagawa. I
I love you ulit ah. I love you. So much, oy. Isang araw, ulit ako. Isang araw, may dumayo na barko. Gawin na, bangka. Hindi yung bangka, Hindi na barko ship. gusto. Parang barko. Sige, isang Lapi na araw, lang. may dalawang dumayo, barko at bangka. May tunok, may tunok. Masaya. At nagbanggaan sila pa. At may sound effect na, ikaw pa rin pala, para. Tapos tumawa kayo kasi ang corny. Pati na sa bangko, kamot o durian. Ano sa tingin panggamit ni magkaon sa durian? Kamot eh, uba-uba. Hindi, pagtin ko, uba. Grabe. Grabe. Ilan ako gikuan diri, giirok. Bulok, bugo. Pero I love you. Ikaw pa rin pala ang Oh, gikilig din mo mabawi, no? Wa. Kapoy kili ka tika kiligon lain kay no. Siguro pakod. Hindi sabay ba? Na. Ulit ah. Bulok, bugo, tanga. Pero I love you. Pasti kanay. Toto. Gi. Ayaw. Ang gawin sa akong ilong. Nari ka ilong. Salty. Ya. Sige. Utat ako dali na doon. Wait, no. Gi. Yo, what's up sa silingan? Yung daw, kaong durian, no? Kay, Busog na. Dami kayo, busog kayo. Busog ang durian. Luwaran tubig. Ew. No! No! Dama ka mo, Carl Jan. Wow, Carl Jan. Masanay ito tubig ba? Pasanay tubig. Ah. Ano man? Para lingaw. Tubig sa CR kung gamitan nun. Okay ko ito. Ampe. Hindi na. Hindi ko eh. Hindi ko na po ganun. Yo, what's up sa inyo mga silingan? Nahuman na kaong durian, no? Wala na ako na... Wala na ako na... Wala na akong nahulot. Ay, nabusog ko. Ilong. Lami yung durian. Lami kayo. Kaon mo guys. Lada sa ako no, sa tindahan. Palit nyo. Applikin mo eh. Lami yung durian lang ko eh. Salamat eh. Ay, nakatilaw ko tungkol si mo. Plastic mo kay ka. Ha? Hotdog. So, paano yan? Babe? Takpan mo na. Sulit ka ba? Sa mga ingon. Kasi mo may si mong kinabuhi. Lipay ko kung iabot ka. Idiwaw! Sige na! Wala mo. So, mawala itong tanan. Lingaw-lingaw itong sarili. Lingaw-lingaw itong kinabuhi. Ay, huwag kalimal. Subscribe! Yo, what's up sa inyo mga silingan? Shoutout kay Ariana, no? Nagipagpalit sa ubang babae. Siya ko ni mo, ay, move on na. Og shoutout kay Danica Pardo, Trixie Makidato, og Altina Arroyo, og kay Belma Parida Mendome. Salamat sa inyo mga silingan. Padayon na kayong pagtanaw o suportas kong video. Kay maglingon-lingon ta. Tara!